Igsuon ang pulong sa Dios hait gayud kini. Mas hait pa kini sa espada nga duhay sulab. Ang pulong sa Dios igsuon nag-check or nag-usisa kini sa kasing-kasing ug sa hunahuna sa tao. Hebreo 4 versikulo 12. Kay ang pulong sa Dios buhi ug abtik ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha sa hunahuna ug sa kasing-kasing sa tao. Ingon ana kahait ang pulong sa Ginoo igsuon. Maong kundo na may panahon nga ikaw maigo sa wali sa pastor, kung maigo sa wali sa pare, or bisan kinsa nga magsasangyaw sa pulong sa Dios, ayaw gid kini hatagi og dautan nga hunahuna or dili maayo nga hunahuna. Kung dili abrihi ang imong kasing-kasing og hunahuna og papuy-a kanunay ang Espiritu sa Dios. Papuy-a kanunay ang mensahe sa Dios sa imong kinabuhi. Papuy-a sa kanunay ang pulong sa Dios sa imong kasing-kasing ug sa imong nahuna. Tungod kay pinaagi na naigsuon, mausab ug mabag-o ang imuhang kinabuhi sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan ug maghari sa kanunay ang Dios sa imong kinabuhi igsuon. Papuy-a sa kanunay ang Espiritu sa Dios, papuy-a sa kanunay ang pulong sa Dios aron adunay kabag-uhan ang imong kinabuhi. Pinaagi niya na igsuon. Ayaw gayud ibaliwala ang pulong sa Dios igsuon. Kung dili ikinabuhi kini sa kanunay, ayaw gayud kini ibaliwala. Kung maigo ka sa pulong sa Dios, puy ka na igsuon. Hatagi ka na gibugaton sa imong kinabuhi. Tungod kay pinaagi niya na mulig-on ang imong relasyon ngadto sa Dios o mulig-on ang imong pagtuo ngadto kaniya. Mao na igsuon, ayaw gayud kalain, ayaw pangluod o ayaw kasuko, kung dili ablihi ang imong kasing-kasing nga matinud-anon nga mudawat sa pulong sa Dios, ang imong nahuna nga matinud-anon nga mudawat sa pulong sa Dios igsuon. Tungod kay kung makadungog ka sa pulong sa Dios, makadungog ka sa mensahe sa Dios, dili na aksidente nga imong nadunggan igsuon, kung dili katuyuan na sa Ginoo kay gusto niya nga maghari siya sa imong kinabuhi. Gusto niya nga maghari ang iyang pulong sa imong kinabuhi. Tungod kay gusto sa Dios igsuon nga adunay dakong kabag-uhan sa atong kinabuhi. Nga dili na kita magkinabuhi nga kalibutanon, kung dili magkinabuhi na kita nga Dios nun. Gusto sa Dios igsuon nga kita matinud-anon nga mudawat sa iyang pulong. Timan na igsuon nga ang pulong sa Dios mutando gayud sa hunahuna o kasing-kasing sa tao. Tungod kay wala nay lain nga mas hait niini. Kung dili ang pulong sa Dios igsuon, mao nay pinakahait sa tanan. Tungod kay mao kanay mutandog sa kaugalingon sa tao. Mao na igsuon, dawata gayud nga matinud-anon ang pulong sa Dios. Tungod kay mao kana ang magpagawas kanimo sa tanan nga gapos dinhi sa kalibutan, mga gapos nga walay Dios, mao kanay makapagawas kanimo. Tungod kay ang pulong sa Dios mag-usisa sa kasing-kasing o hunahuna sa tao. Maong sa kanunay igsuon padayon sa pakigrelasyon sa Dios, padayon sa imong pag-ampo ngadto sa Ginoo aron ang Dios sa kanunay mupuyo sa imong kasing-kasing o sa imong nahuna. Amen. God bless sa tanan.